Napalitan sa pusher buyer nga pulis nga miyembro sa Ecolan Police Station atol sa buy-bust operation kaganihang pasado alas 12 sa kaadlawon, Mayo 1 Labor Day, ang nagapayhot og illegal nga droga sa Alpha Homes, Phase 1, Barangay Matina Apaya, Davao City. Ila sa mga pulis ang suspect nga si Rodney Tagana Nasilya alias Migo, 30 anyos, residente sa maaning syudad nga napalitan og nasignitan og gituohang shabu nga mobalor tanan sa 58,000 pesos. Nasignitan pa gyud kini og .45 pistol o mga bala ug apil sa gisignit ang motorsiklo nga gigamit sa transaksyon. Bandang alauna kaganihang kaadlawon nadakpan sa buy-bust operation sa mga pulis nga miyembro sa Bahada Police Station 18 ang usa ka alias Dong taga San Rafael Village, Barangay 10-A, Davao City. Nakumpiskahan ang suspect og 100 grams sa gituohang pinaugang marijuana nga mobalor sa 7,500 pesos. Pasado alas 7 kagabi, Abril 30, nadakpan sa mga pulis nga miyembro sa Sasa Police Station 4 ang usa ka alias Jer taga Dimulok, Malita, Davao Occidental. Napalitan ang suspect og balor 672,588 pesos sa gituohang shabu. Ang suspect top 2 sa illegal nga droga sa Davao City.